Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Mismong si President Bongbong Marcos ang misulti nga gipasa na sa Office of the Ombudsman ang mga impormasyon kabahin nila Representative Martin Romualdez ug Zaldico. Sa usa ka video message sa wala pa ang press conference sa Department of Public Works and Highways, gipahibalo na sa presidente nga posible nga moatubang sa mga kaso nga plunder ug indirect bribery ang duha. Kitambagan usab niya nga musalig siya nga mutuman sa ebidensya ang ombudsman sa pagproseso sa reklamo. Dugay nang gisalikway ni Romualdez ang iyang pagkahilambigit sa flood control scandal. Samtang giingon sa kampo niko nga andam silang atubangon ang mga kasong gisaka sa gobyerno bato kaniya nga adunay kalabutan sa flood control scam. Sumala sa iyang abogado nga si Attorney Roy Rondain, andam sila nga mosangat og petition for bail ug supakon ang bisan unsang lakang nga ipakansela ang pasaporte sa kanhing kongresista. Gipunting usab ni Rondain nga ang kasiguruhan sa seguridad niko mao ray nag-unang kondisyon aron makapauli kini sa Pilipinas. Una nga usab niyang gipadayag nga adunay kunoy mga hulga sa iyang kinabuhi mao nga nagduha-duha siya sa pagpauli sa nasod. Kini sila mga tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tangtanan.